Kasamtangang nakaapekto ang easterly sa dakong bahin sa nasod sa dato sa pag-asa wala sa weather disturbance nga gilaumang makaapekto sa Philippine Area of Responsibility sa musunod nga tulo hangtod lima kaadlaw. Ang Mindanao makasinati og init nga panahon nga posible sabang mga pag-ulan nga dala sa localized thunderstorms. Adunay hinay nga tuna sa kasarangan nga hangin nga magikan sa Sidlakan nga tuna sa habagatang Sidlakang direksyon og hapsay hatuna nga tuna sa kasarangan ang pagbalod sa kadagatan.